Kitang tanan naka dawat sa binhi sa pulong sa Dios, nakadungog sa pulong sa Dios. Pero dili tanan nga nakadungog sa pulong sa Dios, nakadawat sa binhi na munga. Nga naman, depende na sa atong pagdawat, atong how do we receive the Word of God. Sa magod sa binhi, kung itanom ni mo na, kung dili mo na alimahan, mo itisok, dili mo na alimahan, mamatay na. Kung labi na kung ang ibutangan ni mo nga yuta, uga, walay tubig, di na siya mabuhi. So sama sa yuta ang atong kasing-kasing, diha nagdepende kung saan nato pagdawat ang pulong sa Diyos. May nangpon ba? Or medyo malipayon ta, pero wala nato tagay pagtagad, atong gi pasagdan, wala nato bubuig tubig, wala nato gi kanang gi cultivate, tabunan og mga ayuta, tawag fertilizer, di ginamamunga o niya. Dagang sagbot nga mutubo, matuok ang binhi, wala, di mamunga na siya. So, nga na ang kahimtang sa pulong sa Diyos, atong kasing-kasing ko dili nato atimanon, ko di nato tagaan o pagtagad. Kadungog ta sa pulong sa Diyos, pag uli nato sa balay, daghang mga concern sa atong problema sa balay, na daghang mga panghitabo sa atong palibot, tanaw tag news, tanaw tag sa palina, nalimta na ang pulong sa Diyos, wala na makatubo. Nga na gyud ang atong ang mahitabo human sa minaw nato dinhi sa simbahan. Paggawas nato wala na pulong, lain ang pulong ang atong ipaminaw. Kay daghang mga pulong karon, ibumbahan ta sa daghang mga komentaryo sa radyo, sa TV, dahil sa mga issues, social issues. Ang pulong sa Diyos wala na nawagtang. Dili gid siya makapamunga. Samantalang kung ang pulong sa Diyos atong tipigan na sama ni Maria, nakadungog siya sa pulong sa Diyos, iya kining gitipigan sa iyang kasing-kasing o gipamalandungan unsay kahulugan niini. Katong nakadungog siya sa mensahe sa anghel, wa siya kasabot, mahimo siyang inahan sa manluluwas. Wa siya kasabot, pero iyang pamalandungan gitipigan sa kasing-kasing. Og namunga kini. Ang pulong sa Diyos nahimong tao, namunga, nahimong atong manluluwas sa Jesus. Nga na ang kahintang sa atong kinabuhi. Tipigan atong amumahon, we treasure the Word of God, kay ang pulong sa Diyos, matod pa sa kanta, Thy Word is a lamp into my feet, a light into my path. Lamdag sa atong mga tiilan o kahayag sa atong agianan. Kung kanunay na mo'y magwan sa ato ang pulong sa Diyos, so, giya ka nato sa matag adlaw nga atong pagpanginabuhi. We are guided by the Word of God sa tanan atong mga buluhaton, sa atong mga business transactions, sa atong trabahoan, sa atong relationship, sa atong mga silingan, sa atong pamilya, hapsay ang atong pamuyo. Ang pulong sa Diyos mamungag daghang mga maayong buhat. Kay atong mangititigan, gipamalandungan, giampingan. Si Maria gyud ang atong sumbanan. Giunsa niya pag atiman ang pulong sa Diyos. Ang pulong sa Diyos, iyang gidawat siyang sabakan. Ang pulong sa Diyos mo, si Jesus. Iatiman niya for 9 months, dinamo. Panganak siya, nahimong hamtong, nahimong atong manluluwas. Ang pulong sa Diyos atong nadawat na, atong nadungog sa matag higayon nga kita musimba, sa matag higayon nga kita mubasa sa atong Ebanghelyo,
o sa atong Biblia, mamaladong. Pipilala ka nato o mubasa sa atong Biblia. Daghan tag Biblia sa atong balay, sa atong pampublishing nga din, pag humala na, dihara ka kuto. Wala magamit, giagub-ub na, gilawa-lawaan na. Wala, mo na diligid siya mamunga. Karong gipahinumdum ta, pinahinumduman kita nga, importante ang pulong sa Ginoo. Kaya lagi kita mga Katoliko, mahilig ka ng mga daghang kahit mga activities. Daghang mga activities. Bisita. Pero sa paminaw sa pulong sa Diyos, wala tayong panahon. Daghang tang panahon magtanaw sa TV, tanaw sa Netflix, daghang tang panahon sa pagmarites, sa unsa pa, sa mga meeting, pero magkig-meeting ta sa Ginoo. Daghang tang panahon para sa TikTok, sa mga unsa pa na nasa cellphone. Ang pagpaminaw sa pulong sa Diyos, wala. Napan siya. Wala tagayog pagtagad. Mao na nga, diligid siya mamunga. Wala yun ang kahimtang sa pulong sa Diyos sa atong kinabuhi. Kinauta nga mabago nato na mga itagtabang sa Ginoo. Labdag sa Ginoo nga ataga nato dakong pagtagad ang iyang pulong, kay ang iyang pulong mo ay gabay sa atong kinabuhi, atong pagkaon. The Word of God is our nourishment, our food. Mo sa atong misa, duhag yun na liturgy of the Word o Eucharistia. Di kita pwedeng bulagon mo na siya. Para na pagkaon ang lawas ng dugo ni Kristo atong pagkaon ang iyang pulong ato sa pagkaon. Malindog kita.